Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Batitay, si ako. May tatlong bibe akong nakita. Mataba, Day. mapayat, mga bibe. Naabot ka panaygon din Hala, undong. Ang gwapo. Nganong miabot man taon mo din uy. Maom gid pobre kuya. Ngita nga kwarta gid. Ngitaman may trabaho good. Kay pupungkol naman ako, manoy. Ha? Pungkol ang imong manoy? Tod, mo nagisulti sa nagbugal-bugal nimo. Unya, ang imo dayang ginikanan? Wa naman ako, mama o papa. Tutuan naman langit. Pero, ingon man manoy nga, lipay na sila, kay tutua sila langit. Mao ba? Kamo lang duha og ang imong manoy? Oh, good. Oo niya. Pungkol man ako, manoy. Mao ako, ngita kwarta. Kasi sulti ha. Ano yung gud kuya gud? Naligsan gud yung manoy gud. Nya, wa man tabang sa nagaligis. Naligsan ang iyong magwang? Oo, hilak man gani, manoy. Kay wa mi bugas. Mao ba? Luoy kasi na kuya oy. May tag mapungkol sa pag nagkaligis man ni Lino. Kaya nga naman wa ba di mailhi ang nakaligis imong manoy? Ha? Kuan. Wa man ni surrender sa pulis. Mao ba? Kabaan to siya oy. Habang sa itong iyang sakyanan. Dong, ayaw pagsulti na. Ang luoy magay sila si Batitay bi. Bibitaw. Looy mi. Wa man may bugas. Kuya, makantal mi kuya ha. Nya, tagayin mi kwarta kuya. Sige, kakanta na ko ha. Kanta, Batitay. Gwapo ha. Kanang edges Batitay, edges. Ayoko sana na ikaw ay mawawala. Mawawasak lamang ang aking mundo. Ngunit anong magagawa kung talagang ayaw mo na? Sino ba naman ako para ipigin ka? Indut magkanta si Batitay kuya no? Indut ka kuya no? Oo. Kaya kunta kuya. Nindot kasi mo kanta. Pero, dili may magpatakabuso suot o mga siot nga dapit. Kaya tingnan, binuangan si Inday. Batitay man si ako good. Di man inday good. Ha? Sige. Miga na to ha, Batitay. Ako si Anton. Na Anton? Migo sa ta kuya, migo ta kuya. Undog ko ako si undog. Day? Nga may katawa man ka nga, nagkabatiis ko ngan. Bati man good mo nga good. Ha? Unya, bahala nagbati, pero amiga na da. Ha? Nakoy kwarta Yay. Ipalit yung bugas ninyo. Kita. Hala? Look. 200 palagi ni kuya. 200 sa tibuok. Ipalit ang bugas ha. Yun man sudan. Unya, ayan na mong panaygon. Yay. Yay! Nana may para palit bugas ug sudan. Sige na, biya na mo din eh. Pamauli na mo. Tana. Tana Batitay. Babay Migo. Paulit na. Dito na undong. Migo, babay. Babay kuya. Kinala ako na maklaro. Kung ako may nakasa sa magwang na itong Batitay.
Ako lang sundan. Oh, patitay. Nang imong bahin, oh. Nanay, bugas, o sardinas, o buwad. Sige. Oy, Ako nya. lipahin. Nya pa may sobra nga sukli, nga 50. Nag-25 lang tayo niya. Sige. Nya batitay, paminagod. Pagtulog na yung kanta, ha? Kay, all break balik ko tong imong kanta nga, halik, oy, ang halik mo, namimiss ko. Nga, Bukol kayo. namang kulain kanta god. 3 baby di ay. Punang niya po na to na. Sandi lang. Manuroy kita sa video kaya ni Manituto. Ako may tiglimpyo dito. Ang antata dito, ah. Sige. Sige, lakaw. Paulit na. Kay, paulit sabi ko sa amo. May suot sa kabalayan si Batitay. Sundan ako siya. Ako na payong yung akong kaho. Aron di ko mailhan sa mga tao din eh. Kinala mailhan ako ang magguwang ni Batitay. Manoy! Noy! Batitay, may kinauli na ka. Manoy, nanasab ko dapo gas. O niya, sardinas pagyod. Daga na ta makaon, Manoy. Di na jud tagot, Mano. Anong nagdaan naman sa kaini? Diin mo naman sa dinim mo, ha? Adiin mo mo sa undong. Naigon manggod mi undong god. O niya. Hatag man kwarta ako mi gugwapo. So? Si Migo Gwapo? Eh, Batitay, pagtarong ha? Kinsa man na imong giingon Migo Gwapo ha? Usay nga na niya? Anton god. Anton ang iyangan? Oo. Batehangan Manoy sa. O kinsa naman sa na Anton ha? Ano na kay Migo kunuha na? Away manggod sila iking. Aha? Mauli ng tawanan gikawang iking? Tungod di mo? Oh god. Buotan manggod na migo Anton god. Tagaan niya kwarta undong. Di mo magkita na tawanan ha, Batitay? Dito god sa mga auto god kakakantaman ko o diya ganahan man siya ako kanta tatagaan ko niya kwarta. Mo ba? Siya rin mihatag ninyo? O niya, mao ni inyo na kumprang undong? Oo, tutunga mi undong. Mo ba? Tuon pa manggani ko daghan kanta Manoy. Aron daghan hatag ako kwarta. Ha? Basta, ayaw yung mapanay kong layo taon ha? Anhir yung mas dool? Oo Manoy. Ana agud mi gawas good. Looy ko ni mo dayoy. Napugos kita ang gagamit sa mong utok. Aron lang yung mabuhi. Oh. Mo ni ang bahay na itong Batitay. Kagamay pa. Kaluoy sabihin nila, uy. Kinala ka pa siguro. Kung na iya magwang. Mabagin na ako naligsan. Oy, sir! Oh. May hapon na, sir! Uy. Murag na saag magkaining among dapit. Ha? Kuan ang. Nga nung naabot man ka din, sir. Sa akong tanaw ni mo, no? Dato man ka. Kuan. Doon na ako higalang gipangita, no? Uy, kisa may ngan. Nah, kailagyog ko anak kay kaila magkustan na mo mga silingan din, kay... Naama ko'y listahan dong. Kuan ang kining. Ikinsan pangita mo. Randy. Randy? Randy. Padayaw susun. Oh, kumplito man. Rande, padayaw, suso. Oh, kaila ka? May middle name. Oh, huwa man ko makaila. Oh. Bitaw dong, huwa may nagpuyo nga. Rande, padayaw, susun din, sir. Mao ba? Sige nang. Tigilig to sa pikasityo. Sige na ha. Salamat. Sige, dong. Amping des unahan, sira. Kay traidor, kay na mga kanal deha. Unsa? Tuwa magpuyo sa tuyutang imong naligsan. Muna ako pagtuo ba?
O, paano ko makasiguro, pero murag wala yung taong nagpuyo dito nga taong naligsan. Ang magwang na dito matitay. Oh, kung mauna, kinahanglan yun di ay nga papahawao na to sa labing daling panahon ng mga tao dito. Mahangyo ko nimo. Unsa ka na, Anton? Kung papahawaan man yung mga taong nagpuyo dito, hatagis lagyuta nga kabalhinan. Unsa? Pagastuhon ko ni muglain? No! Dili na bahimo, Anton. Og ikaw, ayaw una pagtunog ditong dapita, ha? Samtang naapa ditong gituhuan mong imong naligsan. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!